Ikaw, Kristo. Ang atong mga readings karong buntag may igsuon ay pahinumdum nato nga unsay dapat ang foundation sa atong faith. Sa foundation sa atong pagsunod-sunod ni Jesus. Para kamo unsa man kaha ang foundation ngano man mosunod-sunod mo ni Jesus or kita ni Jesus. Kay dinhi sa ebanghelyo si Jesus dili kay siya happy tungod kay ang mga tao ang rason nga nagsunod-sunod kaniya kay naghatag siya og pan. Si Jesus naghatag og snacks sa mga tao. So happy sila. Sige mo balik kita kanya ay snacks diha. Di ba? Does that sound familiar? No, it's true. Pero sulod sa kining panahon sa Pasko sa pagabanhaw, of course kabalo kita nga ang sentro sa atong pagtuo kay dili namang ang pan na makahatag og kinabuhi for pila lang ka hours, pila lang ka oras, pero ang kinabuhing dayon na makahatag og kinabuhi hangtod sa katapusan, no? Hangtod sa hangtod. Mas nindot ang kinabuhing dayon, no? Nya dinhi sa atong first reading to see one example nga unsay gahom sa kaning kinabuhing dayon. Adunay story ni Esteban, no? Esteban. Usa sa mga apostoles, usa ka mga first deacons sa first church, no? Nya grabe iyang kalisod. Grabe gyud. Daghan-daghan tao ay ilang gusto kay si Esteban mamatay. Mao na inyong situation karon ay mga tao nga gusto magpapatay ninyo. Hoy, basin. Ako kabaw. Lisod kaayo. Lisod good. Anya tungod kay si Esteban kanang gamhanan kaayo iyang pagtuo nya diha sa iyang kalisod nakabadayon iyang pagtuo, nakabadayon iyang pagsalig sa Ginoo ngano man because kabalo siya nga tungod kay si Jesus na banhaw, right? Nya tungod kay kita sad na ay kinabuhin dayon sa ato ang tanan mga gagmayng kalisod sa kinabuhi, we would say one day they will pass. They will pass. No? Mao na ang kanindot sa kinabuhing dayon. Bisan ang kamatayon, it will pass. It will pass. So karong buntaga, let's receive once again ang sentro sa atong faith. Ang kinabuhing dayon, ang Pasko sa pagkabanhaw. Gabisan unsay atong mga struggles karon, bisan unsay atong mga gi-go through nga bugat, kabalo kita nga we are made, gihimo kita para sa kinabuhing dayon. Ang atong strength gikan sa kinabuhing dayon. And because we know nga we have eternal life, ang mga struggles dili eternal. One day they will pass. Let's pray for that today. Amen.